Sunod-sunod nga nagpahigayon og Veterinary Health Mission ug Anti-rabies vaccination ang Office of the Provincial Veterinarian sa Duha ka lungsod sa probinsya sa Cotabato. Daghang mga residente sa probinsya ang nakatagamtam sa veterinary services. Ning baguhay lang, girombo sa taga-OPVET ang Barangay San Miguel ug datuladayon sa Arakan. Subay sa record, ana sa 352 ka mga iro ug iring gikan sa 169 ka mga pet owner ang nabakunahan og anti-rabies, samtang 8,469 sab sa klase-klaseng farm animals sama sa karabaw, baka, kanding ug uban pa ang gipailaw sa deworming, vitamin supplementation ug treatment. Sa Barangay Abaga ug Barungis, Libungan, Cotabato, 441 ka mga residente ang nakabenepisyo sa gidalit nga veterinary services. Sa datos sa Office of the Provincial Veterinarian, 392 ka mga iro ug iring ang nabakunahan og anti-rabies, samtang 14,221 sab ka mga livestock ug poultry animals ang mipilawom sa Veterinary Health Mission sama sa deworming, vitamin supplementation ug treatment. Tumong sa pagbisita sa mga barangay sa Cotabato nga madala ang Veterinary Mission ug anti-rabies sa mga binuhing hayop nga usa ka prioridad ng programa sa provincial government. Busa dako ang pagpasalamat sa mga opisyal, sa mga barangay ug sa mga residente sa naisgutang programa nga makatabang aron maproteksyonan ang katawhan bisan ang mga binuhing hayop batok sa makamatay nga rabies ug uban pang sakit sa hayop. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.